Kini nga maong programa usa ka binayrang tulumanon uban sa tabang sa mga higala ug igsuon sa pagtuo ni Pastor Estojim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matukngan. Usa ituboy ko ang ngalan mo, awitan ka, pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhanan, labaw ka sa tanan. Dalay ko ng atong buhi nga Dios o maayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlaw ta nga Biyernes, pitsa 24 niining bulan sa Mayo. O kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Estojim Bation. Makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nikainlaing istasyon sa radyo. O karon ato sa kita sa kong awit nga din giuluhan kay gihigugma mo ako. Og sa awit ni Bill Ceciliods Bation nga giuluhan, ikaw simbahon ko. Ikaw, O Diyos, ang akong magbalantay, walay makulang kanako, imo kong giampingan o gigiyahan, kay gihigugma mo ako, kay gihigugma mo ako. Ikaw, O Diyos, ang akong mananambal, walay imposible kanimo, imo ko giayo sa akong balantian, kay gihigugma mo ako, kay gihigugma mo ako. Takus ka ang nayan yukmuan, simbahono pasidunggan, kay ikaw maayo man, O Diyos, kung di matuknan ang gugma mo. Ikaw, O Diyos, ang akong dalampanan, walay makabunto kanimo, imo ko gilig-on o gitabangan, kay gihigugma mo ako, kay gihigugma mo ako. Takus ka ang nayan yukmuan, simbahono pasidunggan, kay ikaw maayo man, O Diyos, kung di matuknan ang gugma mo. Takus ka ang nayan yukmuan, simbahono pasidunggan,
Kiluwas mo ako, ihatagan o kusog. Kay gihigugma mo ako og ikaw simbahon ko. Nindot kaayo ang mensahe sa mong mga awit. Ug karon tugutin na usab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon ug sa inyong igdulong ug alan na usab nining ato mensahe. Kung abala nung pulong nining takna nga tumabasa sa basahon sa Filipos kapitulo 1 bersikulo 12 hangtod na sa bersikulo 17 nag-ingon din Bot kong hisera ninyo mga igsoon nga nahitabo kanako nakatabang hinuon sa pagpauswag sa ebanghelyo. Gumika niini ang tanang mga gwardya sa palasyo ug ang uban nga ani adiri nahibalo nga nabilanggo ako tungod kay sulugoon man ni Kristo. Ug tungod sa akong pagkapriso misamot ang pagsalig sa kadaghanan sa mga kaigsuonan diha sa Ginoo. Sa ingon milabi ang ilang kaisog pagsangyaw sa mensahe sa Dios nga walay ko kahadlok. Hinuon pipila kanila nagsangyaw kang Kristo tungod sa kasina ug pag-indigay, apan ang uban nagsangyaw kaniya sa maayong kabubuton. Gibuhat nila kini tungod sa gugma, kay nasayod man sila nga ang Dios naghatag kanako sa buluhaton sa pagpanalipod sa ebanghelyo. Apan ang uban wala magsangyaw kang Kristo sa kinasingkasing gayod, kundili tungod kay buot silang magpadako sa ilang kaugalingon, aron kadugangan ang kalisod nga giantos ko sa karsel. Mao kini ang ato mensahe kon balanong pulong nining takna o kini giuluhan ang pagkinabuhi alang kang Kristo. Magampo ta og manghilom lang tanan samtang magahimo ako sa pagampo. Ulangit no namong amahan Dios nga balaan, ani ana usab kami nining taknaa sa sayo nga kabuntagon. Amo na usab kang gipasidunggan o gipasalamatan nining lain usab nga adlaw nga imong gipasinati kanamon tanan. O Dios, ani ana usab kami karon. Migahin na usab og panahon sa pagtuon og pagpamalandong sa balanong pulong din amo nakaplagan dinhi sa basahon sa Filipos. O Dios, ablihin na usab amo makasing-kasing karon. Andaman na usab nga mahimong kapugsan sa balanong pulong aron nga kaming tanan aduna gayo makatunan sa matag karon ug unya aron nga kini amo magamit diha sa among inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi niining kalibutan aron nga kami dili mo sima ngadto sa hiwi nga pamaagi sa pagkinabuhi. Noon aron nga kami magkinabuhi gayud kanunay sumala sa imong kabubuton. Dalaygon kaamahan sa walay katapusan. Salamat sa imong kamaayo. Sa ngalan ni Ginoong Kristo ang tanan mag-ingon. Amen. Ang ato mensahe karon makigsuonan kini giuluhan ang pagkinabuhi alang kang Kristo. Mga igsoon kanato makatawhan diin nag-alagad sa Ginoo. Kinanglan nga atong pagkinabuhi dili na alang sa kalibutan kundi alang na kang Kristo. Sa ato pa kinanglan nga atong kinabuhi atong ihalad ngadto kang Ginoong Kristo. Ingon nga si Ginoong Kristo naghalad sa iyang kinabuhi alang kanaton tanan kay gusto man niya nga kitang tanan makaangkon sa kaluwasan. Busa magpagamit ta sa atong Ginoong Kristo sama kang Pablo nga iyang gihalad ang iyang kaugalingon ngadto sa Ginoo. Ang iyang kinabuhi alang na kang Kristo. Busa alang ni atong adunay mga nindot nga mga tingog mas maayo nga atong tingog atong ihala diha sa Ginoo, nga atong tingog ato na kini ipagamit ngadto sa Ginoo ug dili sa mga alawiton nga kalibutanon aron nga tungod niini mahimaya ang atong Ginoong Dios sa atong mga kinabuhi. Ug alang ni atong maayo mo tudlo kinanglan nga gamito nato ang atong pagkamaayo mo sulti alang sa bulaton sa Ginoo aron nga tungod nini daghan ang makasabot sa kamatuoran ug daghan usab ang makatawhan diin moalagad sa Ginoo. Tungod kay gusto sa Dios nga daghan ang magpagamit kaniya aron nga tungod nini daghan pa ang makatawhan nga masayod sa kamatuoran ug unya daghan pa makatawhan nga mga lagad sa Ginoo. Ug alang niadto usang makatawhan diin gipanalanginan sa Dios sa salapianon ang angay nga buhaton mao nga mutabang sa buluhaton sa Ginoo. Dili lamang sa buluhaton ni Pastor Estudjim Bation, kundi ngadto sa mga Kristohanong buluhaton. Tungod kay ang atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan, mao man ang pagkinabuhi diha sa pag-alagad kang Ginoong Hesukristo. Mao kana nga ang tanan atong ipagamit ngadto sa Ginoo alang sa iyang kahimayaan. Nanitan ni atong gibasa karon dinhi sa basahon sa Filipos kapitulo 1 bersikulo 12 hangtod na sa bersikulo 17 matud pa. Bot kong hisera ninyo mga igsoon nga ang nahitabo kanako
nakatabang hinuon sa pagpauswag sa ebanghelyo. Mga igsoon dinhi sa bersikulo 12, gisgutan ni Apostol Pablo nga ang nahitabo kaniya kini nakapauswag hinuon sa ebanghelyo. Sa ato pa wala mahayi ni Apostol Pablo nga siya nabilanggo o napriso tungod kay matod pa niya sa iya hinuon nga pagkabilanggo kini nakapauswag man sa ebanghelyo. Na ang pangutana nganong miuswag man ang ebanghelyo nga unta si Apostol Pablo nga alagad sa Ginoo na priso man o nabilanggo man, ugwa naman siya makapadayon sa iyang pagpanaw sa bisan din nga dapit aron pagwali sa pulong sa Dios. Ang tubag niini mga igsoon nga nahimo nga nagmauswagon ang ebanghelyo sa diha nga si Apostol Pablo nabilanggo tungod kay si Apostol Pablo nagahimo man og mga sulat alang sa makaigsuonan sa lain nga madapit og niining pagiha padayon niya nga nawali ang pulong sa Dios. Padayon niya nga napalambo ang ebanghelyo may tungod kang Ginoong Kristo aron nga tungod nini daghan ang makatawhan nga makabaton sa kadasig ug kalipay sa pag-alagad sa Dios ug daghan usab ang makatawhan nga madala balik sa tiilan sa Dios. Ug nga ni hantod karon mga igsoon ang mga sinulat ni Apostol Pablo kini padayon nga gitun-an sa kadaghanan dili lamang kanato nga mga Cebuano, dili lamang kanato nga mga Pilipino kundi sa tibuok kalibutan. Daghan ang nagatuon niini og tungod sa mao mga sulat ni Apostol Pablo, daghan ang makatawhan diin nakabaton sa kadasig, daghan ang makatawhan diin na panalanginan sa espirituhanon nga panalangin og niining pagiha makaingon kita nga miuswag gayud ang ebanghelyo ni Kristo tungod sa pagkabilanggo ni Pablo tungod kay niadtong panahona bisan tuod siya wala na makabiyahe-biyahe alang sa pagwali sa pulong sa Dios. Apan nakahimo man siya mga sinulat diin padayon nga magdasig sa makatawhan sa lain nga madapit. Pagkanindot kaayo mga igsoon sa nakabot nga desisyon ni Apostol Pablo. Wala siya magbagulbol, wala siya moingon sa Ginoo nga Ginoo ngano na priso man hinuon ko nga nag-alagad mo unta ko nimo, nganong imo man kong gipasagdan. Wala magbagulbol si Apostol Pablo ni ana mga igsoon ngani iyang gikalipay bisan dunay makapait o makasakit nga iya natagamtaman sa iyang kinabuhi ug alang kaniya mingon siya dinhi sa bersikulo 12 sa atong gibasa karon diri sa Filipos 1:12 matud pa buot kong hisayran ninyo mga igsoon nga ang nahitabo kanako nakatabang hinuon sa pagpauswag sa ebanghelyo. Wala magmahay si Apostol Pablo mga igsoon ngani mingon siya nga tungod sa iyang pagkapriso miuswag hinuon ang ebanghelyo ngani hangtod karon mga igsoon padayon nga nasangyaw ni Apostol Pablo among ebanghelyo sa diha nga mataw padayon nga magtuon o mamalandong sa mga sulat ni Apostol Pablo sama sa iyang sulat sa mga taga Filipos, taga Corinto, taga Tesalonica, taga Roma ug uban pa. Nanita mga igsoon sa bersikulo 13 matod pa. Gumikan niini ang tanang mga gwardya sa palasyo ug ang uban nga ani adiri nahibalo nga nabilanggo ako tungod kay sulugoon man ni Kristo. Mga igsoon dinhi sa bersikulo 13 gisgutan ni Apostol Pablo ang hinungdan sa iya nga pagkapriso o sa iyang pagkabilanggo. Napriso siya tungod sa iyang pagwali may tungod kang Kristo o napriso siya tungod kay siya sulugoon man ni Ginoong Kristo. Ingon ni ana ang pagkinabuhi ni Apostol Pablo mga igsoon nga wala niya gikaguol ang iyang pagkabilanggo tungod kay iya namang gihalad ang iyang kaugalingon ngadto sa Dios. Mao kana nga kun dunay mga problema sa tong kinabuhi, di ta angay nga maguol, di ta angay nga mabalaka, nganuman tungod kay kabahin kana sa tong pag-alagad sa Ginoo, kabahin kana sa tong paghalad sa tong kinabuhi ngadto sa Ginoo. Og suginlan ko kamo nga sa atong pag-alaga diha sa Ginoo, dili ta niya pasagdan. Dunay daghang paagi ang Dios aron nga ang iyang panabang ato gayod nga madawat sa matag karon ug unya. Padayon ta mga igsoon sa bersikulo 14 matod pa. Ug tungod sa akong pagkapriso, misamot ang pagsalig sa kadaghanan sa makaigsuonan diha sa Ginoo. Sa ingon, milabi ang ilang kaisog sa pagsangyaw sa mensahe sa Dios nga walay ko kahadlok. Dinhi mga igsoon sa bersikulo 14, gisgutan ni Apostol Pablo nga sa iyang pagkabilanggo o sa iyang pagkapriso, misamot ang pagsalig sa kadaghanan sa makaigsuonan diha sa Ginoo. Sa ato pa wala makapaluya sa mga magtutuo sa Ginoo ang pagkabilanggo ni Pablo. Wala sila mawad iba sa paglaom.
Wala sila moingon nga Ginoo nganong imo mang gitugot nga si Apostol Pablo mabilanggo nga unta siya nag-alagad man kanimong tinud-anay. Noon ang gibati nila mga igsoon mao nga misamot ang ilang kadasig sa ilang pag-alagad sa Ginoo o gusto gyud sila nga mopaambit sa pulong sa Dios sa walay kukahadlok ngadto sa uban pang mga katawhan. Ingon ni ana mga igsoon ang mga katawhan nga dunay kadasig sa pag-alagad sa Ginoo. Nga bisan pag sulayon ka, bisan pag dunay mga babag sa pag-alagad, apan mupadayon gyud ka, di ka ba muatras, di ka magkaluya, nganuman nasayod ka nga ikaw naas ka matuuran og nagabuhat ka sa insakto at tubangan sa Dios. Matud pa ni Apostol Pablo diri sa bersikulo 14, og tungod sa akong pagkapriso, misamot ang pagsalig sa kadaghanan sa makaigsuonan diha sa Ginoo. Sa ingon, milabi ang ilang kaisog pagsangyo sa mensahe sa Dios sa walay kukahadlok. Bersikulo 15 padayon ta. Hinuon pipila kanila nagsangyaw kang Kristo tungod sa kasina ug pag-indigay, apan ang uban nagsangyaw kaniya sa maayong kabubuton. Mga igsoon dinhi sa bersikulo 15, gisgutan ni Apostol Pablo nga sa pagsangyaw sa iya makaigsuonan sa pagtuo may tungod kang Kristo ngadto sa uban pa makatawhan. Ang uban kanila nagsangyaw uban ang kasina ug pag-indigay, nagpahambugay ba? Ug ang uban kanila nagsangyaw sa maayong kabubuton. Na kung aton timbang-timbangon mga igsoon, ang pagsangyaw uban sa garbo o pagsangyaw uban sa kasina ug pag-indigay, dili kini siya maayo. Dili magmalahutayon o dili magmauswagon ang buluhaton nga nagsangyaw ka uban ang pag-indigay ug kasina. Og ang muuswag mga igsoon og mulahutay nga buluhaton mao ang pagwali uban sa maayong kabubuton. Kanabang kinasingkasing nga pagwali. Mao ni gusto sa Ginoo mga igsoon nga kinanglan kinasingkasing ang ato nga pagpagamit sa Ginoo. Bisan sa atong paghatod sa toy kapulog mga halad, kinanglan nga kini kinasingkasing. Aron nga tungod nini dunay dagko ug daghang panalangin nga ihatag ang Dios sa atong kinabuhi. Apan kung sa atong pagtabang ubanan sa garbo, nan kini walay kwenta mga igsoon, minus ang panalangin nganuman tun kay ato mang gipasigarbo ang atong pagtabang. Pero kung kinasingkasing atong pagtabang, ang resulta niini panalanginan ka sa Ginoo ug paboran ka sa Ginoo kay gikahimutan man sa Dios ang imo nga pagtabang sa buluhaton sa Dios. Ugma mga igsoon ato kining padayonon ug karon panahon na usab nga kumagahimo sa pagampo. Ug karon tugutin na usab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon o sa inyong igdulongog ala na usab nining ato mensahe. Kung abala anong pulong nining takna nga tumabasa sa basahon sa Filipos, Kapitulo 1, versikulo 16, santo na sa versikulo 26, nag-ingon din gibuhat nila kini tungod sa gugma, kay nasayod man sila nga ang Dios naghatag kanako sa buluhaton sa pagpanalipod sa Ebanghelyo. Apan ang uban, wala magsangyaw kang Kristo sa kinasingkasing gayod, kundili tungod kay buot silang magpadako sa ilang kaugalingon, aron kadugangan ang kalisod nga giantos ko sa krusel. Apan kini walay bili kanako, gikalipay ko kini basta lang isangyaw si Kristo sa bisan unsang paagi, hiwi o matarong ang tuyo. Ug magpadayon ako pagkalipay, kay nasayod ako nga tungod sa inyo mapag-ampo ug sa panabang sa Espiritu ni Jesu-Kristo, buhian gayod ako. Andako kong tinguha ug paglaom, mao nga dili ko gayod pakyason pagtuman ang akong katungdanan, kundili magmaisog ako sa tanang panahon, labi na gayod ning panahon aron makapasidungog ako kang Kristo, buhi ako o patay. Kay alang kanako ang kinabuhi mao si Kristo, ug ang kamatayon maghatag kanako dugang kaayuhan. Apan kun buhi ako, makahimo akog mas mapuslanon nga buhat. Busa wala ako masayod, hain niini ang akong pilion. Naglibog gayud ako kun unsay akong pilion. Buot ako mobiya ning kinabuhia ug makig-uban kang Kristo, nga mas maayo alang kanako, apan labi pang maayo alang kaninyo nga buhi ako. Nasiguro ko nga dili pa ako mamatay, kundili magpabilin pa uban kaninyong tanan, aron makatabang alang sa inyong kauswagan ug kalipay diha sa pagtuo. Busa kun mahiuban na usab ako kaninyo, mas makapasigarbo kamo kanako diha ni Kristo Jesus. Mao kini ang ato mensahe kun balanong pulong nining takna, og kini sumpay kagahapon nga din giuluhan ang pagkinabuhi alang kang Kristo.
Magampo ta ug manghilom lang tanan samtang magahimo ako sa pagampo. O langit no namong amahan, Dios nga balaan, ani na usab kami nining taknaa sa sayo nga kabuntagon. Amo na usab kang gipasidunggan o gipasalamatan nining lain na usab nga adlaw nga imong gipasinati kanamon tanan. O Dios, ani na usab kami migahin na usab og panahon sa pagtuon ug pagpamalandong sa balanong pulong din amo nakaplagan dinhi sa basahon sa Filipos. Ablihin na usab Ginoong Dios ang amo makasing-kasing karon. Andama kini nga mahimong kapugsan ini nga among pulong aron nga daghang kami makatunan diha sa among pag-alagad kanimo. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan. Salamat sa imong pagkamaayo sa ngalan ni Ginoong Kristo ang tanan mag-ingon. Amen. Ang atong minsay karon makigsaunan kini sumpay kagahapon o kini giuluhan ang pagkinabuhi alang kang Kristo. Mga igsoon kanato nga mga magtutuo sa Ginoo o kanatong gitawag mga Kristohanon, kinanglan nga ang atong pagkinabuhi mauna ang pagkinabuhi alang kang Kristo. Ambot pasabot niini nga ang mga pagtulunan sa Ginoo kinanglan nga iaplikar sa matag usa nga mga magtutuo niya. Sa tanan nga nahimong Kristohanon, sa tanan nga nag-alagad sa Dios, kinanglan nga ang mga pulong nga aton natun-an kini atong iaplikar. Sa ato pa, dili na tamo subay pa sa mga binuhatan dinhi sa kalibutan. Kay sa mga buhat sa kalibutan, mga igsoon, adunay mga buhat nga matarong ug adunay mga buhat nga daotan. Sa ato pa, sagol-sagol ang binuhatan sa kalibutan. Apan ang binuhatan sa mga tao nga mga magtutuo sa Ginoo, puros na mga matarong. Sa ato pa, wa nay sagol nga dinaotan. Ug mao kini ang angay nga kinabuhion sa makatawhan nga nag-alagad kang Ginoong Hesukristo. Nanita mga igsoon ni atong gibasa karon dinhi sa basahon sa Filipos, Kapitulo 1, versikulo 16 hanto na sa versikulo 26 nag-ingon dinhi. Gibuhat nila kini tungod sa gugma, kay nasayod man sila nga ang Dios naghatag kanako sa buluhaton sa pagpanalipod sa Ebanghelyo. Apan ang uban wala magsangyaw kang Kristo sa kinasing-kasing gayod kundili tungod kay buot silang magpadako sa ilang kaugalingon aron kadugangan ang kalisod nga giantos ko sa karasel. Dinhi mga igsoon sa bersikulo 16 ug bersikulo 17 gisgutan ni Apostol Pablo nga adunay mga tawo nga nagasangyaw sa Ebanghelyo nga kinasing-kasing gayod ug aduna sa mga tawo nga nagsangyaw sa Ebanghelyo nga buot lamang magpadako sa ilang kaugalingon o magpasigarbo sa ilang kaugalingon. Og niining bahina mga igsoon makaingon kita nga nindot kaayo nga adunay magwali sa Ebanghelyo. Aron nga tungod niini daghan ang mapanalanginan ug daghan ang masayod sa kamatuoran. Apan mas maayo mga igsoon nga ang nagawali sa pulong sa Dios magawali nga kinasing-kasing gayod ug iyang tinguhaon gayod ang kaluwasan sa kadaghanan. Og labing maayo nga diha sa pagwali sa pulong sa Dios, dili kini ubanan sa garbo, dili kini ubanan sa pagpadako sa kaugalingon, kay mamahimong alaot o makaluluoy ang usa ka tawo nga nagawali sa pulong sa Dios apan dili day kinasing-kasing ang iyang pagwali, kundi iya lang gibuhat ang tanan aron daghan ang mobilib kaniya ug daghan ang modaig. Ug angay hinumduman naton tanan nga dili gusto ang Ginoong Dios nga ang tawo magginarbuso sa iyang kaugalingon labi na sa mga alagad sa Dios. Apan bisan pa ni ana mga igsoon, bisan pa kun hiwi o maayo ang tinguha sa tao nga nagwali sa pulong sa Dios, mahimo gyapon siyang katabang alang sa uban aron nga ang uban pa makatawhan masayod sa kamatuoran. Ug matud pa ni Apostol Pablo dinhi sa bersikulo 18, apan kini walay bili kanako, gikalipay ko kini basta lang isangyaw si Kristo sa bisan unsang paagi, hiwi umatarong ang tuyo, ug magpadayon ako pagkalipay. Nanining bahina mga igsoon na isgutan ni Apostol Pablo nga bisan pa kun ang uban nga nagwali sa pulong sa Dios, dili kinasing-kasing kundili inubanan lang sa garbo, apan wala kini hatagig bili ni Apostol Pablo. Mingon siya wala ni bili alang kanako, kundili ang labing maayo nga nasangyaw si Kristo ngadto sa daghang makatawhan. Pero mas nindot gyud nga ang nagawali sa pulong sa Dios, tinud-anay gayud ang iya nga pagpagamit sa Ginoo, nga kinasing-kasing gayud ang iyang pagwali o pagsangyaw sa pulong sa Dios. Aron nga ang Ginoong Dios
kanunay gayud nga mutabang sa kinabuhi sa iyang alagad. Og labing maayo nga dili gyud ubanan sa garbo. Panalitan dunay mudayeg og dunay moingon nga, pastor, maayo man kay kamuwali, ganahan ko nimo. Nan kinanglan nga pasabton ang makatawhan nga kining kaalam o kahibalo nga ato naambitan, dili kini ato kundi iya kini sa Dios. Og wala kitay mahimo nining tanan kun wala ang tabang sa atong Ginoo. Og nining ato nga pagwali sa pulong sa Dios, gihimo lamang kita sa Dios nining nga kasangkapan. Gihimo lamang niya kita nga instrumento. Aron nga tungod niini, daghan pa ang makatawhan nga madala diha sa iyang tiilan. Busa dili ang kadungganan alang kanato, dili ang mapagdaig alang kanato, kundili kini alang lamang sa atong Ginoong Hesukristo. Og sa panahon nga dunay modaig kanato, kinanglan nga magpasalamat kita sa Ginoo nga nahimo kita nga epektibo nga galamiton sa Ginoo. O dili ka moingon nga ako na gud ni. Nganuman kay sa pagsulti nato niya na sama ka na nga atong gidawat ang mapagdaig sa mga tao, og tungod niya na dili malipay ang atong Ginoong Dios nga magsudong sa atong mga kinabuhi. Nanita mga igsoon sa bersikulo 19, kay nasayod ako nga tungod sa inyong mapag-ampo og sa panabang sa Espiritu ni Jesucristo, buhian gayod ako. Nadinhi mga igsoon sa bersikulo 19, giskutan ni Apostol Pablo nga nasayod siya og iyang gituuhan nga makabuhi gayod siya o makagawas gikan sa iya nga pagkabilanggo, tungod kay daghan man ang makatawhan nga nagpaluyo sila mapag-ampo alang kang Pablo, og ingon man nagatuo siya nga ang Espiritu ni Ginoong Jesucristo andam gayod pagtabang kanunay sa iyang kinabuhi. Kay mao kana ang saad ni Ginoong Jesucristo mga igsoon ngadto sa iyang mga apostoles, samtang siya wala pa mukayab padulong sa langit, miingon siya ngadto kanila, og magauban ako kaninyo hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Sa ato pa mga igsoon, dili mobiya ang Espiritu ni Ginoong Jesucristo sa mga tao nga nag-alagad kaniya, og busa nagalaom si Apostol Pablo og nagatuo siya nga buhian gayud siya gikan sa iya nga pagkabilanggo. Tungod kay si Pablo ato nasayran nga nabilanggo siya dili tungod sa iyang pagbuhat og mga sala, kundili nabilanggo si Apostol Pablo tungod sa iyang pagwali o pagsangyaw sa pulong sa Dios ngadto sa daghang pamakatawhan, labi na ngadto sa mga Hudiyo. Padayon ta sa bersikulo 20 matod pa, andako kong tinguha og paglaom, mao nga dili ko gayud pakyason ang pagtuman sa akong katungdanan, kundili magmaisog ako sa tanang panahon, labi na gayod ning panahona, aron makapasidungog ako kang Kristo, buhi ako o patay. Dinhi mga kaigsuonan sa bersikulo 20, giskutan ni Apostol Pablo nga iyan dako nga tinguha og paglaom, mao nga dili gayud niya pakyason ang iyang pagtuman sa katungdanan nga gisangon sa Dios diha sa iyang kinabuhi. Mao kini mga igsoon ang nakabuot nga desisyon ni Apostol Pablo nga iya gyud nga ihalad ang iyang tibuok nga kinabuhi diha sa buluhaton sa Ginoo. Ug kun unsa man ang katungdanan nga gisangon sa Dios diha kaniya, kinanglan nga kini iya gayud nga pagatumanon. Og nindot kaayo mga igsoon nga sama kang Pablo, kita usab adunay dedikasyon sa atong kaugalingon ngadto sa Dios. Kana bang ato bang ihalad ang atong kaugalingon sa kinasingkasing gayod diha sa Ginoo, nga magpagamit ta sa Ginoo ug ato gyung buhaton ang tanan kutob sa tumahimo uban sa tabang sa Dios nga kita mahimo nga epektibo nga galamiton sa Ginoo. Ngani kini si Pablo mga igsoon ato nasayran nga siya nabilanggo na. Napriso siya tungod sa iya nga pagwali sa pulong sa Dios. Apan wala siya mawadig paglaom o wala siya muhunong sa iyang pagwali, sa iyang pagsangyo sa pulong sa Dios. Noon, ang iyang gibuhat mga igsoon mao nga nagpadayon siya sa pagwali, bisan siya anaa sa sulod sa bilangguan o karsil. Bisan na priso siya, nagpadayon siya gwali, pinaagi sa iyang pagpadala og mga sulat ngadto sa mga kaigsuonan sa naganlain nga mga dapit. Matod pa niya din sa bersikulo 20, andako kong tinguha og paglaom, mao nga dili ko gayud pakyason pagtuman ang akong katungdanan, kundili magmaisog ako sa tanang panahon, labi na gayod ning panahona, aron makapasidungog ako kang Kristo, buhi ako o patay. Mga igsoon mo ni ang desisyon ni Apostol Pablo nga buhi siya o patay, iya gyud nga pasidunggan kanunay ang Ginoo.
Bahala na kung mamatay siya tungod sa iyang pag-alagad sa Ginoo, wala ka na niya hatagig bili nganuman. Alang kang Pablo, iyang gihalad ang iyang tibuok nga kinabuhi alang sa Ginoo. Kanimo igsoon, diin mi desisyon na sa pag-alagad sa Ginoo, andam ba nimo nga ihalad ang imong tibuok nga kinabuhi ngadto sa Ginoo? Mas maayo mga igsoon nga ang atong kinatibukan nga kinabuhi ato gyud nga ihalad sa Ginoo. Og tungod niya na, di na ta mo balik pa sa mga hiwi nga mga pamaagi. Dili mga maayong mga buhat, kundili adto na ta mo focus o mo sentro sa ato mga buhat sa mga buhat nga mga maayo o nahisubay o uyon sa kabubuton sa Dios. O kung mo'y atong desisyon nga ang atong tibok nga kinabuhi atong ihalad sa Ginoo, kung unsa man ang mga butang nga anaa kita, aduna tay ikatabang sa bulaton sa Ginoo, kinanglan nga mutabang ta. Labi na nining atong panahon karon mga igsoon nga nasayod kita nga nagkaduol na ang pagbalik sa Ginoo. Mao na nga angay lamang nga kitang tanan padayon gayud nga maghiusa, magtinabangay alang sa iyang buluhaton, aron nga tungod nini daghan pa ang makatawhan nga atong madala diha sa tiilan sa Dios. Mao na nga kinanglan ang kada usa kanato maghalad sa tong kaugalingon nga kinasingkasing gayud ngadto sa Dios, ang atong tibok nga kinabuhi atong ihalad sa Ginoo ug magpagamit ta niya kun unsa man ang plano sa Dios nga kita iyang gamiton alang sa iyang kahimayaan o alang sa iya nga buluhaton. Ugma mga igsoon ato na sab kining padayonon ug karong panahon na usab nga kumagahimo sa pagampo. Ug karon tugutin na usab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon ug sa inyong igdulongog alang na usab nining ato mensahe. Kung abala anong pulong nining takna nga tumabasa sa basahon sa Filipos kapitulo 1 bersikulo 21 hantod na sa bersikulo 30 giingon din kay alang kanako ang kinabuhi mao si Kristo ug ang kamatayon naghatag kanako dugang kaayuhan. Apan kun buhi ako, makahimo akog mas mapuslanon nga buhat. Busa wala ako masayod, hain niini ang akong pilion. Naglibog gayud ako kun unsay akong pilion. Buot ako mobiya ning kinabuhia ug makig-uban kang Kristo nga mas maayo alang kanako. Apan labi pang maayo alang kaninyo nga buhi ako. Nasiguro ko nga dili pa ako mamatay, kundili magpabilin pa uban kaninyong tanan aron makatabang alang sa inyong kauswagan ug kalipay diha sa pagtuo. Busa kun mahiuban na usab ako kaninyo, mas makapasigarbo kamo kanako diha ni Kristo Hesus. Nan karon ang hinungdanon mao nga magkinabuhi kamo sumala sa ebanghelyo ni Kristo, aron bisag dili ako makaanha kaninyo, madungog ko nga nagpabilin kamo nga lig-on diha sa usa ka tuyo ug maghiusa kamo pagpalambo sa ebanghelyo. Ayaw kamo kalisang sa inyong makaaway, pag maisog hinuon kamo kanunay, ug magpaila kini kanila, nga mapildi sila ug mudaog kamo, kay ang Dios mo'y naghatag kaninyo kadaugan, kay gihatagan kamo sa pribiliyo, dili lamang sa pagtuog kang Kristo, kundili sa pag-antos usab tungod kaniya. Karon makaapil kamo kanako sa bugno, mao kining bugnoa nga nakita ninyo, nga gisagubang ko kaniadto, ug hangtod karon sumala sa inyong nadunggan. Mao kini nga ato mensahe kung balanong pulong nining takna o kini sumpay kagahapon og sa milabay nga adlaw nga din giuluhan ang pagkinabuhi alang kang Kristo. Makabalik sa pagpanglingkod ang tanan, mga igsoon kanaton tanan nga mga magtutuo ni Kristo o nahimo ng mga Kristohanon, labing maayo nga ang atong pagkinabuhi alang na gyud kang Kristo. Ambot pasabot niini nga ang atong tibok nga kinabuhi ato kining ihalad ngadto sa Ginoo. Sa ato pa di na ta mag-apil-apil sa mga bisyo, mga kahilayan o uban pang kalibutanon nga mga buhat, kay sa gikaingon ko na dinhi sa kalibutan ang binuhatan sa makatawhan mao ang pagbuhat sa maayo o pagbuhat sa dautan. Apan sa kinabuhi sa mataong Kristohanon, ang angay lamang pagabuhaton mao lamang ang mga maayo o kitang tanan makabuhat sa maayo sa diha ang atong tibok kinabuhi atong itugyan ngadto sa Ginoo o atong ihalad ngadto sa Ginoo. O kung kitang mga tao magahalad sa atong tibok nga kinabuhi ngadto sa Ginoo, mugahin kita kanunay panahon diha sa pagpaminaw sa iyang pulong ug tungod niini ato maaplikar ang iyang kabubuton ug ato mabuhat kanunay ang mga buhat sibo o oyon sa kabubuton sa Dios nga mao ang pagkamatarong. Nanita nining atong gibasa karon dinhi sa basahon sa Filipos kapitulo 1
bersikulo 21 hantod na sa bersikulo 30 matod pa. Kay alang kanako ang kinabuhi mao si Kristo ug ang kamatayon maghatag kanako dugang kaayuhan. Mga igsoon dinhi sa bersikulo 21, gisgutan ni Apostol Pablo nga alang kaniya ang iyang pagkinabuhi mao si Kristo. Ug ambot pasabot ni Apostol Pablo niini nga diha sa iyang pagkinabuhi, sa iyang pag-alagad kang Kristo, puno ang iyang kinabuhi sa mga pagantos. Mao na nga matod pa ni Apostol Pablo, kay alang kanako ang kinabuhi mao si Kristo. Sa ato pa sa kinabuhi ni Apostol Pablo, daw sama nga ang iyang kinabuhi sama sa kinabuhi ni Kristo nga puno sa mga pagantos. Matod pa niya, kay alang kanako ang kinabuhi mao si Kristo, og ang kamatayon maghatag kanako dugang kaayuhan. Nanasulti ni Apostol Pablo mga igsoon nga ang kamatayon alang kaniya kini makahatag niya dugang kaayuhan, tungod kay sa diyang mamatay na siya, di naman siya magantos, kundi magmalipayo naman siya, tungod kay siya nag-alagad man sa Ginoo. Sa ato pa ang nakabintaha ni ato mga tao nga nag-alagad sa Ginoo, mao nga kun siya mamatay, kini makahatag kaniya kaayuhan, kay dili naman siya unya magantos. Unya nakabintaha ni ato mga katawhan diin naa sa Ginoo, unya mamatay sila. Dili na mahiagom sa silot ang mao mga tao nga nag-alagad sa Ginoo, kundili ilang matagamtaman ang ganti sa Dios nga gisaad sa Dios alang sa kadausa, mao ang kinabuhi nga walay katapusan. Ug ang tao ni anang panahona magmalipayo na sa walay katapusan, kauban sa Dios ug sa mga balaan. Mao kana mga igsoon nga alang kang Pablo, wala siya mahadlok nga mamatay, kundili iya pang gikalipay nga siya mamatay, tungod kay kini maghatag man niya sa dugang kaayuhan, kay maundang naman unya ang iya mapag-antos, kay lagi ang iyang pagkinabuhi mauman si Kristo o uban man sa mga pag-antos. Og ingon ni ana mga igsoon, ang kinabuhi sa mataong Kristohanon nga dunay gyud mapag-antos, dunay mapagsulay nga atong sagubangon. Apan bisan pa ni ana, dili kana babag sa atong pag-alagad sa Ginoo. Og nagpasalig ang Ginoong Dios nga padayon siyang mag-atiman, padayon siyang mag-amuma sa makatawhan nga moalagad kaniya. Ang importante lang nga dili ta mobiya sa Ginoo. Ngani kini ato mapag-antos mga igsoon, kung ato kini itandi sa mapag-antos ni Apostol Pablo ug sa uban pang mga magtotoo, makaingon kita nga gamay ra ang ato mapag-antos. Pero ang uban kanato, bisan gamay ra pagsulay, maluya dayon, mabugnaw dayon diha sa pag-alagad sa Ginoo. Busa ayaw kaluya, ayaw kabugnaw sa bisan unsang pagsulay nga imong gisagubang diha sa imong pag-alagad sa Ginoo. Ang imong buhaton mao nga mosalig ka sa Ginoo, kay matod pa sa Ginoo nga dili niya pasagdan, dili niya biyaan ang mga tao nga nag-alagad kaniya, labi na kun makaplagan kita sa Dios nga nagabinuutan sa iyang atubangan. Napadayon tas bersikulo 22 matod pa, apan kun buhi ako, makahimo ako mas mapuslanon nga buhat, busa wala ako masayod hain ini ang akong pilion. Mga igsoon dinhi sa bersikulo 22, giskutan ni Apostol Pablo nga kun buhi siya, mas makahimo siya mapuslanon nga mga buhat. Busa tungod nini, wala masayod siya Apostol Pablo kung unsay iyang pilion, ang mamatay na lang ba siya o ang magpabilin pa nga buhi. Kay kung buhi si Pablo, mas daghan pa man siya maayong buhat nga mahimo, o daghan pa makatawhan nga madasig pinagi sa iya nga pagwali. O kung siya usab mamatay, na sayod siya nga kadaugan ang nagpaabot, tungod kay siya nag-alagad man nga tinud-anay ngadto sa Dios. O kini mga igsoon, nakabot nga desisyon ni Apostol Pablo nga nagpili siya nga magpabilin ba siyang buhi o mamatay na lang. Tungod kini mga igsoon sa kakapoy ni Apostol Pablo diha sa iyang pagpagamit sa Ginoo, labi na sa dagko kay mapagsulay nga miabot siyang kinabuhi. Apan iya usab nga natimbang-timbang nga mas maayo nga siya magpabilin pang buhi, aron nga siya mas magamit pa sa Ginoo ug makahimo pa siya mas maayo nga mga buhat. O nining bahina mga igsoon, makaingon kita nga mas maayo nga tagang pagtaas nga kinabuhi ang mga alagad sa Ginoo, ang iya mga galamiton nga nagwali gayud nga tinud-anay sa pulong sa Dios. Aron nga tungod nini, pinaagi sa iyang mga alagad
daghan pa unya ang makatawhan nga mapanalanginan, daghan ang makatawhan nga mabag-o ang ilang kinabuhi, ug daghan ang makatawhan nga makaangkon sa kaluwasan. Busa angay nga iampo sa kada magtotoo ang mga alagad sa Ginoo nga nagpagamit kaniyang tinud-anay sama kang Apostol Pablo. Padayon ta sa bersikulo 23. Naglibog gayud ako kun unsay akong pilion. Buot ako mubiya ning kinabuhia og makig-uban kang Kristo nga mas maayo alang kanako. Mga igsoon dinhi sa bersikulo 23, gisulti gyud ni Apostol Pablo nga siya naglibog kun unsa gayud ang iyang pilion. Kay matud pa niya, buot ako mubiya ning kinabuhia. Sa ato pa nining panahona mga igsoon, gusto na gyud unta ni Apostol Pablo nga mamatay na lang siya. Kay alang ka Apostol Pablo, mas maayo alang kaniya nga mamatay na lang siya para di na siya magantos og magmalipayo na siya sa way katapusan, kay siya mahimo naman nga ikauban ni Kristo sa way katapusan. Ug nakabuot kini nga desisyon ni Apostol Pablo nga mas maayo nga mamatay na lang siya tungod kay daghang panahon nga ang kamatayon buot na mukuha kaniya. Sama pananglitan ni adtong gibunalan siya sa mga Hudiyo sa pila ka mga lapdos. Kung ang tao dili makaagwanta ni adto, labi nagdunay sakit sa kasing-kasing, muutong dayon og mamatay. Apan si Apostol Pablo wala gihapon mamatay sa mga pagpanamastama sa mga Hudiyo diha kaniya. Mao kana nga matud pa ni Apostol Pablo, mas iyang gipili nga siya mobiya na sa kinabuhi. Kay nasayod siya nga human sa iyang kamatayon, iya maangkon kining gitawag kadaugan tungod kay siya makapuyo naman unya sa gingharian sa Dios sa way katapusan, ug didto iya maangkon ang kinabuhi nga walay katapusan. Mao kana mga igsoon nga wala kahadloki ni Apostol Pablo ang kamatayon, busa tungod nini nagmaisugon siya nga nagwali kanunay sa pulong sa Dios ngadto sa daghang mga katawhan. Matod pa din sa bersikulo 23, naglibog gayud ako kun unsay akong pilion. Buot ako mobiya ning kinabuhia og makig-uban kang Kristo nga mas maayo alang kanako. 24. Apan labi pang maayo alang kaninyo nga buhi ako. Mao kini mga igsoon ang gitimbang-timbang ni Apostol Pablo, og sa katapusan sa iya nga pagtimbang-timbang niini nakadesisyon siya nga mas maayo nga magpabilin siyang buhi. Aron nga tungod niini daghan pa makatawhan nga madasig sa pag-alagad sa Ginoo, labi na ang mga taga-Filipos. Padayon ta sa bersikulo 25. Nasiguro ko nga dili pa ko mamatay kung dili magpabilin pa uban kaninyong tanan, aron makatabang alang sa inyong kauswagan ug kalipay diha sa pagtuo. Dinhi sa bersikulo 25, gituuhan ni Apostol Pablo nga dili pa siya mamatay kung dili magpabilin pa siya uban sa mga magtutuo sa Ginoo, aron nga tungod niini makatabang si Apostol Pablo sa ilang kauswagan o kalipay sa pagtuo. Ambot pasabot niini nga pinagi sa mga pagwali o pagsangyaw ni Apostol Pablo ngadto sa mga taga-Filipos, sila muuswag diha sa espirituhanon o magtubo sila diha sa ilang pag-alagad sa Ginoo o padayon sila magmalipayon o magmadinasigon sa pag-alagad sa Ginoo. Mo na hinungdan mga igsoon nga nagtuo si Apostol Pablo nga siya buhion pa sa Ginoo, kay dako pa man kay kagamitan ang iyang kinabuhi. Busa kanato mga igsoon nga gusto pa nga lugwayan sa Dios ang ato makinabuhi dinhi sa kalibutan, ang atong buhaton nga magpagamit ta sa Ginoo nga tinud-anay aron nga iya patanggamiton alang sa iyang kahimayaan. Og anak kanindot niini kay samtang kini atong gibuhat, hatagan pa kita sa Ginoo sa kinabuhing walay katapusan nga iyang gisaad kanaton tanan. Ugma ato na usab kining padayonon ug karon panahon na usab nga kumagahimo sa pag-ampo. Ug karon tugutin na usab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon ug sa inyong igdulongog alang na usab dining ato mensahe. Kun bala anong pulong nining takna nga tumabasa sa basahon sa Filipos kapitulo 1 bersikulo 26 hangtod na sa bersikulo 30 nag-ingon dinhi. Busa kun mahiuban na usab ako kaninyo, mas makapasigarbo kamo kanako diha ni Kristo Jesus. Nan karon ang hinungdanon mao nga magkinabuhi kamo sumala sa ebanghelyo ni Kristo. Aron bisag dili ako makaanha kaninyo, madungog ko nga nagpabilin kamo nga lig-on diha sa usa ka tuyo ug maghiusa kamo pagpalambo sa ebanghelyo. Ayaw kamo kalisang sa inyong makaaway,
pag maisog hinuon kamo kanunay og magpaila kini kanila nga mapildi sila og mudaog kamo kay ang Dios mo'y naghatag kaninyo kadaugan kay gihatagan kamo sa pribiliyo dili lamang sa pagtuo kang Kristo kundi sa pag-antos usab tungod kaniya. Karon makaapil kamo kanako sa bugno. Mao kining bugnoa nga nakita ninyo nga gisagubang ko kaniadto ug hangtod karon sumala sa inyong nadunggan. Mao kini nga ato mensahe kon balanong pulong nining takna o kini sumpay kagahapon og sa milabay nga mga adlaw nga din giuluhan ang pagkinabuhi alang kang Kristo. Magampo ta og manghilom lang tanan samtang magahimo ako sa pagampo. O langit no namong amahan, Dios nga balaan, ani ana usab kami nining taknaa sa sayo nga kabuntagon. Amo na usab kang gipasidunggan o gipasalamatan nining lain usab nga adlaw nga imong gipasinati kanamon tanan. O Dios, ani ana usab kami migahina usab og panahon sa pagtuon ug pagpamalandong sa balanong pulong din amo nakaplagan dinhi sa basahon sa Filipos. Ablihin na usab Ginoong Dios ang amo makasing-kasing karon. Andama kini nga mahimong kapugsan ini nga among pulong aron nga daghang kami makatunan diha sa among pag-alagad kanimo. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan, salamat sa imong pagkamaayo sa ngalan ni Ginoong Kristo ang tanan mag-ingon. Amen. Ang atong minsay karon makaigsuonan kini sumpay kagahapon og sa milabay nga mga adlaw nga din giuluhan ang pagkinabuhi alang kang Kristo. Mga igsuon kanato makatawhan diin nahimo na nga makatawhan sa Dios o nahimo na makristohanon kinahanglan nga ang atong pagkinabuhi alang na kang Kristo o kinahanglan nga makita ta nga tinuod nga Kristohanon o magkinabuhi gayud diha sa pagkabalaan. Kay dinhi sa kalibutan sige kaingon ko na adunay mga buhat nga maayo o mga matarong ug aduna usay mga buhat nga mga dautan o mga dili maayo. Ug alang sa makatawhan diin nagkinabuhi na diha kang Kristo. Kinahanglan nga ang mga maayo lamang mao ang pagabuhaton sa aton tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Nanita sa tong gibasa karon dinhi sa basahon sa Filipos kapitulo 1, bersikulo 26 hangtod na sa bersikulo 30 giingon dinhi. Busa kon mahiuban na usab ako kaninyo, mas makapasigarbo kamo kanako diha ni Kristo Hesus. Dinhi mga ison sa bersikulo 26 gisgutan ni Apostol Pablo nga kon siya mahiuban na unya pag-usab sa mga taga-Filipos, ang mga taga-Filipos makapasigarbo na usab kang Apostol Pablo diha kang Kristo. Sa ato pa mga igsoon ang matag magtotoo nagkinahanglan gayod sa mga alagad sa Ginoo aron nga madasig ang mga magtotoo ug aron nga tungod nini ang mga magtotoo makapasigarbo sa alagad sa Dios diha kang Kristo. Sa ato pa ang pagpasigarbo nato mga igsoon dili na alang sa tao kundi tungod na og alang sa Ginoo. Nganuman kay ang tanan nga kadungganan ug kahimayaan alang lang sa atong buhi nga Dios mga igsoon ug dili tatakos o angayan nga modawat sa mapagdaig sa mga tao tungod kay kita managsama lamang mga igsoon. Anhita sa bersikulo 27, nan karon ang hinungdanon mao nga magkinabuhi kamo sumala sa ebanghelyo ni Kristo aron bisag dili ako makaanha kaninyo madungog ko nga nagpabilin kamo nga lig-on diha sa usa ka tuyo ug maghiusa kamo pagpalambo sa ebanghelyo. Mga igsoon dinhi sa bersikulo 27 giskutan ni Apostol Pablo sa iyang sulat ngadto sa mga taga-Filipos nga ang mahinungdanon alang kang Pablo mao nga ang mga taga-Filipos magkinabuhi sumala sa ebanghelyo ni Kristo. Sa ato pa obligasyon sa mga magtotoo o makatawhan nga nag-alagad ni Ginoong Kristo nga magkinabuhi sumala sa giwali ni Ginoong Kristo sama sa pagpugong sa kaugalingon, pagpailob, paghigugma ug pagpasaylo. Kini ang pipila ka mapagtulunan nga gitudlo ni Ginoong Kristo samtang siya kauban pa sa matinunan o kini mo'y angay nga iaplikar sa kada usa mga igsoon. Ug alang ka Apostol Pablo mga igsoon, igo na kaniya kung siya makadungog nga kini gibuhat sa mga taga-Filipos. Kay basta alagad gani ka sa Ginoo unya imo masayran nga makatawhan nang alagad kayo nga tinud-anay ngadto sa Ginoo na bag-o ang ila makinabuhi ang alagad sa Dios malipay usab ni ana nganuman mo may tinguha sa magwawali sa Ginoo nga daghan pa makatawhan nga mabag-o ang ila makinabuhi. O kana nga mong tinguha mga igsoon mao ang tinguha sa Dios alang sa kada usa o kana nga mong tinguha gibutang sa Dios sa matag kasing-kasing sa iya mga alagad aron nga ang iya mga alagad
mukugi gayod diha sa pagsangyaw sa pulong sa Dios ngadto sa daghan pa makatawhan. Ug kana usab nga mong pagbati mga igsoon, ibutang sa Ginoo niadto makatawhan nga nag-alagad na sa Dios aron nga sila mutabang sa buluhaton sa Ginoo ug aron nga ang buluhaton sa Dios kini mapadayon gayod. Kay kun ang alagad lang sa Ginoo mao ang magapaningkamot alang sa maong buluhaton, nan dili niya mahimo ang tanan kung walay mga suporta nga mag-abot gikan kaniya. Mao kana nga ang Ginoo muhimog paagi aron nga matabangan gayod ang maong buluhaton. Sama kang Apostol Pablo, sama kang Pedro ug sa uban pang mga apostoles nga ang Ginoo nagagamit og mga tawo nga magpaluyo kanila aron nga sila makapadayon gayod sa maong buluhaton ug aron nga tungod niini mahimo sila nga epektibo nga galamiton sa Ginoo. Padayon ta sa bersikulo 28 matud pa, ayaw kamo kalisang sa inyo makaaway, pag maisog Hinoon kamo kanunay, ug magpaila kini kanila nga mapildi sila ug mudaog kamo, kay ang Dios may maghatag kaninyo kadaugan. Mga igsoon dinhi sa bersikulo 28, giskutan ni Apostol Pablo nga dili angay mahadlok o malisang ang mga magtotoo sa Ginoo, aron nga tungod niini ang makaaway masayod nga mudaog gayod ang mga magtotoo sa Ginoo. Og ang pangutana kinsa man ang atong kaaway. Ang atong kaaway mga igsoon mao ang espirituhanong leon, espirituhanong lobo o espirituhanong oso. Og kana mao ang yawa. Og mudaog gayud kita. Batok ni ana kun kita dili malisang nganuman tud kay do natay Dios nga atong magbalantay, do natay Dios nga atong magtatabang og diha kaniya wala gayoy imposible busa wala kitay angay nga kahadlukan o wala tay angay nga kabalakan. Ang ato lamang buhaton modangup ta kanunay ngadto sa Dios diha sa tumapag-ampo ug atong pangayoon kanunay ang iyang mga tabang matag karon ug unya. Padayon ta sa bersikulo 29. Kay gihatagan kamo sa pribiliyo dili lamang sa pagtuo kang Kristo kundi sa pag-antos usab tungod kaniya. Mga igsoon kining pag-alagad nato sa Ginoo usa kini ka pribiliyo. Usa ka kahigayonan nga gihatag sa Dios nganhi kanato og angay nga ang kada usa magpasalamat nga siya gihatagan sa Dios og kahigayonan nga makaangkon sa kaluwasan ug mahimo nga mga magtotoo ni Kristo. Og usa usab ka pribiliyo mga igsoon nga ikaw ako magantos tungod sa Ginoo. Kahigayonan gihapon kana nga gitanyag sa Ginoo aron diha masukod kun unsa kita kalig-on diha sa pag-alagad sa Ginoo. Mao kana nga kun dunay pagsulay, dunay mapag-antos, dunay maproblema nga atong sa gubangon tungod sa atong pag-alagad sa Ginoo, dili kita angay maluya o mabugnaw nganuman kay kini usa ka pribiliyo, kahigayunan nga gihatag sa Ginoo kanato aron matino o masuta kun unsa kita kalig-on o unsa kita katinud-anay sa atong pag-alagad sa Ginoo. Mao kana nga kun dunay pagsulay, ayaw kaluya o ayaw kabugnaw. Ug natural lamang kana mga igsoon nga dunay gipagsulay basta kay naata sa Ginoo nganuman kabahin naman kita sa lawas ni Kristo. Pero bisan pa niana dili ka pasagdan sa Ginoo. Siya mo tabang kanunay kanato aron kita mahimong magmadaugon. Sa panahon sa atong kaluya naa ang Ginoong Dios nga muhatag kanato sa talagsaong kusog o kalig-on aron nga makalahutay kita niining tanan. Ang ato lamang buhaton mao nga modangop kita kanunay ngadto sa Dios ug atong pangayoon kanunay ang kusog nga gikan sa Ginoo. Padayon ta sa bersikulo 30 matud pa. Karon makaapil na kamo sa bugno. Mao kining bugnoa nga nakita ninyo ngagi sa gubangko kaniadto ug hangtod karon sumala sa inyong nadunggan. Mga igsoon kun ang tao mag-alagad na sa Ginoo, makaapil na taniana sa gitawag espirituhanon nga pagpakig-away o espirituhanon nga pagpakigbugno. Ug matud pa ni Apostol Pablo nga sugod sa iyang pag-alagad sa Ginoo ug hangtod sa panahon sa iyang pagsulat ni ining sulat niya sa mga taga Filipos, matud pa niya padayon siya nga nakigbugno. Ug kun ang tawo mo alagad na sa Ginoo ug mutuo na sa Ginoo, apil na usab ka sa maong pagpakigbugno. Ug ang atong pagpakigbugno o pagpakig-away dili batok sa tawo, kundi batok sa espirituhanong gahom sa kangitngit o kinahanglan nga magmadaugon gayud kita niining gitawag pagpakigbugno. Og diha sa pagpakigbugno mga igsoon, kinahanglan nga magmaigmat ka kay dunay mga parte o mga bahin nato nga adunay gitawag kaluyahon.
sama pananglitan sa boxing mga igsoon. Ang dipinsahan sa usa ka boksingero mao nga dili maigo ang iyang nawong o ang iyang panga o kining apapangig tungod kay kun maigo kana sa kinomo sa kontra mahagba gayod ang tao ni ana labi na kun kusog kaayo ang impact sa pagkaigo niini. Ug ang laing balantayan diha sa dula nga boxing mga igsoon mao nga dipinsan usab nimo ang imong budiga o ang imong tiyan tungod kay mao kanang bahina ang adunay kaluyahon. O kung kana mo'y birahan kanunay sa kontra, may posibilidad nga mahutdan kag hangin og unya maluka pa ka. Kay dunay mga boxing mga igsoon nga ako nakit-an nga bisan ang maong boksingero naigo sa tiyan natingala ko nga natumba nganuman tungod kay dili basta-basta kun maigo ang aton tiyan o kuto-kuto. Mabitaw kana nga ang mga boksingero kinanglan gyud nga taas og hangin dayon ila gyud nga gipalig-on ang ilang tiyan aron nga kun maigo kini sa kinomo sa kontra dili gayud sila basta-basta nga maluya. Ingon ni ana sabta sa tong pag-alagad mga igsoon, miapil kita nining bahina sa espirituhanon nga pagpakigbugno o kinanglan nga mudaog ta. Busa atong palig-unon ang mga dapit diin kita adunay kaluyahon. O kung dili man nato kaya kanang mga bahina kinanglan ato kanang dipinsahan ug atong likayan nga dili gayud maigo ang atong makaluyahon. Og niining bahina andam ang atong Ginoong Dios nga motabang kanato pinagi sa atong pagdangop kaniya diha sa tumapag-ampo ug atong pangayoon ngadto sa Dios nga siya maglig-on sa dapit diin kita adunay kaluyahon. Kung pananglitan ang kaluyahon sa maong tao mao ang paghigugma sa salapi o mga bahandi, kinahanglan nga iyang pangayoon ngadto sa Dios kani anang bahina lig-onon siya sa Ginoo. O kung ang kaluyahon sa tao mao ang unod nun o lawas nung tinguha, kinahanglan nga iyang pangayoon ngadto sa Dios ang espirituhanong kusog aron nga siya makasukol batok niini aron nga siya dili madaog sa lawas nung tinguha o kalawayan. Ug ato hinumduman nga importante nga nining atong giapilan nga pagpakigbugno kinahanglan nga mudaog kita. Busa ayaw tuguti nga ang imong kaaway makabuntog kanimo. Ayaw tuguti nga ang yawa makapukan kanato. Kundili maningkamot kita nga sa kanunay magmadaogon uban sa tabang sa Dios. Panahon na usab nga kumagahimo sa pagampo. Akong gayong tanan sa pagpangluhod atong piyungon ang atong mamata. Niaton dunay balatian ihi kapang imong kamot sa radyo. Niaton dunay problema isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyo nga pablisingan andaman na kay maghimo na sa bako sa pagampo uban sa awit nga naguluhan sa diyutayng hikap mo Ginoo. Sa diyutayng hikap mo Ginoo. Amahan namo nga langit non Dios nga balaan mapasalamaton kami sa mga pulong nga mo natun-an karon og napamalandungan. Salamat o Dios sa imo makanunayon nga pagtabang kanamo aron nga kami malig-on madasig ug makalahutay gayod niini nga mong pagpangalagad aron nga kami modaog niining espirituhanon nga pagpakigbugno ug aron nga ikaw o Dios mahimaya sa amo makinabuhi. O Dios, pasayloa kami sa amo masala sa pulong sa unaunag sa buhat. Ugasi amo makasing-kasing ug himo kining putli sa mga tubangan. Og panalipdi kami kanunay o Dios ug kurala sa imong gahom iiway sa nandagway sa makadautan ug sulbara ang amo mga problema. Ayuha usab Ginoo ang nag-anto sa nakainlaing matang sumasakit o mabalatian sama sa sakit sa kidney, sakit sa baga, arthritis, tumor sa utok, patol, panuhot, piang, kanser, guiter, ulcer, sakit sa kaunuran, kabukugan, ugat, dugo, panit, gikan sa ulo hantod sa lapalapas sa tiil. Ayuha o Dios maluoy ka. Og pinagis kamanan nga ngalan ni Ginoong Kristo akong giabog o ginginlan. Ama daw tang espiritu masakit o mabalatian. Gula ka mo pawa sa ngalan ni Ginoong Kristo. O Dios kaluy ang kada usa milagruhi sila. Ug bag-uha sa ingpit ay mo makatawhan tangtanga ang mga bisyo. Ug himo ang tibok pamilya magiusa sa pag-alagad kanimo ug hatagi kalinaw ang maong panimalay. Ihataw sa bangkalinaw ni among nasod nga Pilipinas, sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa tibok kalibutan labi na sa nasod sa Israel. Ipalayo kay Dios makasamok, makatalagman, mabalatian sa mga gubat o kapobrihon. Ug amo sang giampo ang kaluwasan alang sa daghang pamakatawhan gikan sa silangan kasadpan amianan ingon man sa bagatan. Humukan damay ila makasing-kasing aron nga sa diha nga sila mawalihan sa imong mga alagad, sila may mo matinuuhon, madinawaton og moalagad kanimo. O kaloy o sa Dios ang tanang gipablisingan sa imong makatawhan sama sa lana, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal, mga medisina ug uban pa. Ngan tanan mahimo gayod nga milagruso
ug epektibo sa among paggamit niini matag adlaw. Ug itugot usab Ginoo nga sa matag adlaw o gabi, labi na nining adlaw nga Lunes, nga ang imo langit nung tabang kaloy grasya, pagpanalipod ug pagpanalangin amo no sab nga maambitan. O Dios, dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat sa iyong pagkamaayo. Salamat sa tubag sumapag-ampo. Salamat sa milagro kaayuhan alang sa kada usa. Sa ngalan ni Ginoong Kristo, ang tanan mag-ingon. Amen. Sa Diyos ang hikapugi doon. Tindugikan sa imong giludhan ug pasalamati ang Ginoo. Ug ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoong Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Ugmang adlaw, Mayo 28, adlaw nga Martes, ang ato nga mga panagtigom anha pagaymoon sa City Plaza sa Pagadian City alas 9 sa buntag atbang sa may Taclobo diha dapit sa may Talisay. Pag alas 12 sa udto, anha ako sa Municipal Plaza sa Mulawi, Zamboanga del Sur. Pagkalauna sa hapon, anha ako sa Municipal Plaza sa Mahayag, Zamboanga del Sur. Hunyo 1, adlang Sabado, anha ako sa District Plaza sa Toril, Davao City, alas 8 sa buntag. Pag alas 11, anha ako sa residensya ni Marina Cariaga Malasarte sa Malasarte Compound, Daguhoy Street, Digo City, Luyo sa RCBC. Pagkalauna sa hapon, anha ako sa residensya ni Tatay Diosdado Kisaot sa Roscom Village, Padada, Davao del Sur. Hunyo 2, adlang Domingo, anha ako sa residensya ni Tatay Jobil Makoto Senior alas 8 sa buntag sa tabing ilog New Corilla, Davao del Norte at bang sa public market. Pagkalas 10, anha ako sa residensya ni Tatay Rodi ug Nanay Marcy Salmon sa Purok Busilak, Pereira Street, Magugpo West, Tagum City. Dool sa Jollibee drive-thru, unahan gamay sa basketballan kanhi Osmeña Extension. Pagkalauna, anha ako sa residensya ni Ninita Luga sa Mandalihan Lupon, Davao Oriental, sulod sa Flowing, unahan gamay sa Bano Bikiri, dool sa Aroma Beach Elementary School. Hunyo 3, adlang Lunes, anha ako sa residensya ni Nanay Evelia Villamor alas 8 sa buntag sa Purok Gis, Waling-Waling Street, Compostela, Davao de Oro. Pagkalas 10 sa buntag, anha ako sa residensya ni Nanay Rose Biho sa Purok 12 National Highway, Poblasyon na Bunturan, Davao de Oro, tupad sa Exalt Jesus Fellowship dapit sa Talisay. Pagkalas 3 sa hapon, anha ako sa Kalinan Park, Kalinan, Davao City. Hunyo 4, adlang Martes, anha ako sa Magsaysay Park sa Davao City alas 8 sa buntag. Pagkalas 10 sa buntag, anha ako sa residensya ni Nanay Narda Miedes sa Lawaan Street, Neighborhood, New Pandan, Panabo City. Hunyo 6, adlang Huwebes, ana ako sa Sagay, Borbon, Cebu, Paho Proper, Dan Bantayan, Cebu, ug Dayhagon, Medellin, Cebu. Hunyo City, sa Kawayan, Masbate, Puro Placer, Masbate, Sentro Placer, Masbate, ug Bilis, Katayngan, Masbate. Hunyo 8, sa Lampuyang, PUB Corpus. Hunyo 9, sa Cebu City ug Danau City. Hunyo 11, sa Toledo City. Hunyo 12, sa Crossing Vito Escalante ug San Isidro, Calatrava. Hunyo 13, sa Gihulngan ug Himalalod. Hunyo 14, sa Mabinay ug Bais. Hunyo 15, sa Tagbilaran City ug Ubay, Bohol. Hunyo 16, sa Panagikan, Dalagit, Cebu. Tambong og sinatia ang kaibulungang buhat sa Dios. Ug kun aduna ka moy gigahin nga tabang ikapulo og mga halad, pwede ka na nga inyong itunol kanako personal. Pwede usab nga inyo ka na ipadala pinagi sa RD Pawn Shop, M. Lolier, Palawan Pawn Shop o uban pa. Text lang sa kong cellphone number 0907-1111-550. Osbon ko 0907-415-550. Hinumdumi nga sa diya nga ikaw makatabang sa buluhaton sa Dios, sama usab ka na nga ikaw miwali sa pulong sa Dios. Tungod niini, makadawat ka sa pabor gikan sa Ginoo, labi na gyud sa iyan dagko ug daghang mapanalangin kay saad man niya nga iyang pauswagon og panalanginan ang makatawhan nga magmanggihatagon labi na diha sa pagtabang sa iyang buluhaton. Ug hantod ang sabugma, kini si Pastor Estojim Bation. Ang grasya ni Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug away pagkapalong nga pagdasig sa balang espiritu, mana kanunay kanaton tanan. Amen. Pagkamaayo mo, O Dios,
pagkamaayo mo, O Dios. Sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Dios, di matukngan. Kung napanalanginan ka niini nga maong tulumanon o gitandog sa Dios ang imong kasing-kasing, alang sa pagtabang niini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad o gikapulo kag Pastor Estudjem Bation. Ikaduhang Korinto 9:7, kay ang Dios na igugma sa naghatag nga malipayon. Daghang salamat ug ang Ginoong Dios magpanalangin kaninyong tanan.